Sa ngalan sumahag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo. may buntag sa tanan. May buntag. Karon gisaulog nato kapistahan San Sebastian Martir o San Fabiansan, no? O ato karon nga kanang pasalamatan na Ginoo sa mga gasa, mga grasya nga aron nadawat. Ya ato sa ang yoon sa mga birhen sa regla, kanang tabangan ang tanan-tanansat nga mga sayang pangalian, ang mga nagkinahanglan, specialmente katong mga sakit unya sa hospital karon sa tanansat nga nag-celebrate sila mga birthdays, mga fiesta, anniversaries, sa tanan mga kalang sa purgatorio kinahanglan sa ato pag-ampo. Very good sila ni Ulysses o sila ni Herminia o sa tanan sa mga intentions nga ganahan kita nga i-include kining Santos nga misa. So karon magson maginuso kita sa ato mosala aromanda kita sa pagsaro kining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios mahal gaus tanan o kaninyo maigsoon kinakalapas sa dako yamot sa nanguna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga amoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta sa Dios magawas na pasel sa ato masala dadon kita na ngadto sa karibing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos magahanggolay katapusan nga nagpili ka sa mga mahuyang sa kalibutan aron sa pagkaulawan mo ang mga malig-on, itugot nga maluluyon nga kami sa ulog sa pagkatao diha sa langit ni Santa Ines imong martir. Magsunod unta sa kamakanunayon niya diha sa pagtuo. Kini ang magipangayo pinag sa Kristo imong anak nga buhi ug hari ug ang kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David, dili ka angay mabalaka, kay kining imong sulugoon, maoy muhasdang niining Pilistihanon. Ug si David giingnan ni Saul, dili ka takos nga makig-away ni anang Pilistihanon, kay bata ka pa. Samtang siya anad na sa gubat, sukad pa sa iyang pagkabatanon. O midugang si David, giluwas ako sa Ginoo, gikan sa kuko ug baba sa mga leon, og sa mga uso, og luwason usab ako niya, gikan nining Pilistihanon. Miingon siya Saul kang David, lakaw og panaliptan ka unta sa Ginoo. Unya, gikuha niya ang iyang sungkod
og nagpili siyag 5 kabuok batong hamis didto sa suba. Og iya kining gisulod sa iyang puntel, dala ang iyang lambuyog, miduol siya kang Goliat. Mitagbo usab kang David si Goliat ug ang tigdala sa iyang kasangkapan sa gubat naguna kaniya. Sa pagkakita ni Goliat kang David, nakamino siya kang David kay batan-on pa man si David og pula-pulag aping og guwapo. Unya iyang giingnan si David, "Iro ba ako nga imo lamang hadlokon og bunal?" O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Miingon siya, "Duol ka nako kay ipakaon ko sa mga langgam ug sa mga mananap ang imong unod." Unya giingnan ni David si Goliat, "Miduol ka kanako, dala ang imong espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasundaluhan sa Israel, nga imong gipasipalahan. Niining adlaw, itugyan ka kanako sa Ginoo, og patyon ko ikaw, og punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam, og sa ihalas nga mga mananap, ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Pelestihanon, aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel. Og aron ang tanan nga nakigtigom karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili sa espada og sa labangkaw, kay ang Ginoo maoy makig-away og itugyan kaniya sa among kamot. Unya si Goliat midasdas kang David, og si David usab midali pagsugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil og gibutang niya kini sa iyang lambuyog og gipanting niya nga naigo sa agtang si Goliat. Nalubong sa iyang agtang ang bato og nalukapa siya. Busa, pinaagi sa lambuyog, nabuntog o gipatay ni David si Goliat. Si David walay dalang espada, unya midagan si David ngadto kang Goliat o gilungguan niya sa ulo si Goliat. Ginamit ang espada ni Goliat. Sa pagkakita sa mga Pelestihanon, nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daikon ang Ginoo, ang akong bato. Daikon ang Ginoo, ang akong bato. Daikon unta ang Ginoo, akong bato. Nga nagabansay sa akong mga kamot, alang sa away, sa akong mga tudlo, alang sa gubat. Daikon ang Ginoo, ang akong bato. Ang akong dalang panan, o akong bato. Akong maligom sa lipdanan, akong manluluwas. Ang akong taming, akong gisaligan,
nga nagabadlong sa katawhan. Ubos ka nako, Daigon ang Ginoo, ang akong bato. o Diyos, awitan ko ikaw, o bagong awit. Sa lirang nga may napulo ka koldas, awitan ko ang imong pagdaye. Kanimo nga nagahatag og kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David, imong sulugoon. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo ng kaluwasan, dalayon siya. Lakaw sa kanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo, Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayayon ikaw, O Ginoo. Kanya mibalik si Jesus sa sinagoga. Og dito'y tao nga kuyos og kamot. May mga tao usab dito nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tao sa adlawing pagpahulay aron adunay sila'y ikasumbong bato kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kuyos og kamot, duol nga ri sa atubangan. Onya, iyang gipangutana ang mga tao o sabay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawing pagpahulay. Ang pagtabang ba o pagdaot, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o pagpatay. Apan, wala sila motubag. Tungod niini, naglagot si Jesus samtang nagtanaw kanila. Apan, nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Onya, iyang giingnan ang tao, ituyod ang imong kamot. Ituyod sa tao ang iyang kamot og naayo kini. Busa, nagula sa sinaguga ang mga Pariseo o nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes og ilang gilaraw ang pagpatay kang Jesus. Mga igsoon, bangilyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. So may buntag sa tanan. Abi ninyo karong ga-eskwela pa kami, na kami subject nga sobra go kalisod-lisod tungod kay ang professor. Sobra masad kalisod magtudlo ba? Wala kami mabasabtan. Unya, pagtawgon gani mo ngalan, kung usa ka oras among klase, usa ka oras ka mo barog. Muna nga, dili kami mo usa na sa kalisod-lisod mo kaayo gud, no? Exam na namo. Pa-exam namo, ang amo ka na nga style, mohapit kami sa simbahan, mohapit kami sa kapilya, para mag-ampo ba, yawat na lang na nga, tabangan ka sa Espiritu Santo, di ba no? Mao man ang mga students, nangyo gusto nga, Ginoo, kay wala kakuan, kay basi mabagsak bitaw, anak, no? Pag adto na mo dito, pagsud na mo sa simbahan, kay nabitaw lungon, nagihaya na dito, hala, susunod sa mana, sugitanaw na mo, katong amo day profesor namatay. Karon kay namatay siya, dili na mo kapugngan ang among kalipay. Nanyagi kami, namakpa kami dito, ay salamat, wala tayo exam karon kay namatay siya. Mauna no? Maura to.
Ang ako ba, no? Na kuan ako nga, mautong nagmaestro ko, pag maestro na ako, na di ko mag-istrikto oy. Base para mag-ampo iti mga estudyante na ako, mamatay ako, so Mario, wala kay makuha, no? Kung dili ka maayo, no? Anak bitaw. Ambot lang kahako usahon ni nato pag-connect karon sa gospel ba kay mao man ni ako nauna-unaan nga kanang istorya, no? Pero mao lagi na no nga kanusahay dili ta kasabot unya ang ato ari gud ato gaw naunaon kanusahay mao na nga kanang baski nindot na to ang gitudlo sa among professor tungod kay kami masunod mao na no easy life nindot kinabuhi mao na kanusahay nga malipay kita kung mamatay ang uban malipay kita kung dili maayo ang kinabuhi sa uban nganuman. So sa atong gospel karon ini na nitabo nos kay tungod kay kanang sabat man okay adlaw sa pagpahulay gibantayan nila si Jesus tungod kay gusto dili kay bantayan nila tungod kay gusto nila si Jesus kundi mangita sila bitik kang Jesus. Pero si Jesus kay very wise man good, no? Nai ka ng tao nga kuyos ug kamot. Iya karong gipangutana kay adlaw man sa kining pagpahulay unsa man ni kanang mandaot pa kini sa tao, patyo ba nato ang tao o atong ayuhon basking sabat basking adlaw pagpahulay. Okay? So, karon kinakita man ni Jesus sa ilang mga singkasing, ya gahi magkaayo. Mao na nga iya karon gitawag kini may kuyos o kamot uya siya itoy od imong kamot o naayo siya. Mao na to dayon. Wala ni sabti. Nalipay ba sila tungod kay naayo ang kining nay masakiton? Wala. Kundi nalipay sila tungod kay nakakita sila sa kanang kahinaan aron mapatay nila si Jesucristo. See? Okay. Ngano man ining ani man sad, no? Mao na si Jesucristo nasubo siya o nasuko siya o nagsubo ang iyang kasuko, no? Kanang kuan magud na ano, kanang masuko makita sa mga kinahanglan masuko sa kita sa mga kanang dili mao, ha? Dili mao nga buhaton sa mga tao. Sa kapwede nga magpa-cute-cute lang gud oy, no? Okay. Siya na niya nagsubo siya kay ngano gahi ang ilang mga kasing-kasing. Gahi, no? Ang ilang kasing-kasing hardened heart. Grabe ka gahi. Okay? Ngun sa man ngano gahi man na ilang mga kasing-kasing tungod sa tatlo nga mga sala. Kini sa English gitawag nga anger, kining jealousy o envy. Kining kasuko bitaw, kining pangambugho o kasina. Maura man ang tulo. Ngano nga dili sila nag-enjoy sa gibuhat ni Jesucristo, ngano dili sila gana kay Kristo tungod kining tulo ka sala, no? Okay. Ngano nasuko man sila tungod kay nay sila desire to protect their position, yung status quo. O para sila mawagtang sa ilang pagka sa high position nila. Ngano nga na bugho man sila o na jealous man sila tungod kay na kanang hadlok sila nga mawagtangan sila og mga followers, wagtangan sila og mga kanang authority nila o status nila ba ma-maintain na nila, no? Mao na siya. Okay? Ngano na nay sila kasina tungod kay si Jesucristo sikat na. Unya daghan mga taong mukuyog sa iya ha. So ganahan sila nga dili unta na. Kung sa katong ganahan nila kay Jesucristo wala sa ila ha, mao na sila may kasina. Ngano importante kini nga aton tan-awon tungod kay kini mga tulo ka sala mao ni sila mag-prevent sa atoa para nga makita nato ang kaluoy o gugma sa Dios, the love and mercy of God. Okay? So ato nagunaon ha, halimbawa ang challenge nato karon na ba kita ginakasukan, na ba kita kasinaan among the members of our family, among the members sa kining atong baski kani parishioners nato o classmates ba o co-workers ba unsa man ano halimbawa no kanang nay sila bay talents manay ba sila gifts nga wala ka maunan asina ka or kanang
gi-critic, mahilig ka ba mag-criticize sa usa ka tao, no? Kay nga no, na-threatened ka, mas sikat siya, etc. Okay? So, ini siya, mao gitawag nga, mo-blind ka nato, mubuta ka nato. Unya, whether we like it or not, dili ni siya maghatag og kalipay kanato. Sa tinuod lang, sa tanan kanato na anger, na jealousy, na kasina bitaw, no? We'll never be happy. We'll never be happy. We'll never be at peace, no? Ana siya. Okay? Karon kay good news. Tungod kining gospel karon nahimo siyang good news para sa atoa. Kay sa Jesucristo, buanhi diri kanato karon no para to set us free from these heavy burdens kung naninguwang na tayo ning ana ang ato kining pasan gani no na karon si Kristo para nga kanang i-libre kita ba i-free kita no dahil kita freedom para sa kining mga sala. Okay? Tungod kay si Kristo lamang makatransform ka nato sa kini mga sayop. Okay? So, unsa mari, ang anger, mawagtang na siya kung natay kitay love and forgiveness. Tandaan ko na nato ha. Kining atong kasuko, dili siya mawagtang hangtod, makuha nato, kita very loving sad, no? Kining anger, di na masuko, di na nato kanang mirrorize, no? Ang atong kagaling sa uban, dili na nato i-justify, etc. Kung ayning anak siya, di na masuko. Kaya sometimes nasuko kita sa tao, tungod kinasuko kita sa atong kagalingon. Tungod kinakita nato sa iya ha, wala kita halimbawa, no? Okay. Kanang jealousy, no? Jealous kita, kanang mawagtang naman siya kung kanapitaw, badawat na nato atong blessings. Mga importante sa tanan, we have to count our blessings every day, every morning. Ayaw ka nang i-compare ang atong kawalingon sa uban. Dili ko siya dapat i-compare. Kay dili, psychologically speaking, dili ko na siya maayo i-compare. Kundi i-count ang blessings nimo. By the fact nga, kanang dili ta nakasakit, no? By the fact nga, okay pa kita, etc. Kasi ka nagginagmay ra gyud, mao pasalamatan na Ginoo. Once gani mabuhat na nato, makita sa nato sa uban ang ilang mga blessings, no? Kana ikatulo, must be kanang ang timalihan ana nga wala natay kasina mao nga kung nagani success nga madawat ang uban makaselebrate kita sa iyaha. Nagani kita maminaw kita o nakaibaw kita nga nakapasa siya na dato siya na naisay trabaho nga nindot kaayo nya magpasalamat sa kita salamat sa Dios itabangan siya. Mawagtang na siya kung ining ana ng atong feeling. Pero gani, kung nakibaw kita nga success siya, niya, sige patagihapon o sa diha, no? Nanang magbagulbol kita, nag-ampo kita, so sinauton ta masunog iyang balay, nautong ta ang masakit siya, dili siya tibelhan, nga ikaw kanang wala na kay kasina siya. So, mauna siya, no? Mauna. Karon, unsahon man ni nato, kay dili man na siya ma-recover o mabuhat nato overnight. Dilibot sabot anak kay naka-amgo na ta karon sa kining ebanghelyo ugma nindot ta kita dili maunos kana. Lisod na kaayo. Mao na nga may tulo kita ka bagay na dapat buhaton. Una, honesty. Dawata nga grabe ang imong anger. Dawata nga grabe yung kasina, etc. Dawato mo na nimo unya imo kanang tan-awon asa managikan. So you have to have self-talk. You have to internalize, no? Ino mo, mao day ni kay kaniadto, wala magu kami, pobre magu kami, so dawata ang kahimtang. Bawagtang ramadan siya, no? Ikaduha, kung mga sala ko nato kinagatong sala, mao na mo ato sa confession. Kay didto nato masulti ang tanan-tanan o nya makadawat kita og absolution, no? Forgiveness sa atong Ginoo. O nya siyempre ikatulo, prayer. Ampo kita permi kay there's nothing impossible, no? With God, everything is possible.
So, if we want to cure ourselves from anger, from jealousy and envy, then we have to do this. We must be very, very honest. We must confess, no, our sins. If you cannot really, if you have, committed so many sins because of this, and of course we have to go to prayers. Okay, all right. So we have to remember this one because otherwise, no, madili kita maging happy. Amen? Ora, human na. So, panindog na kamong tanan. Musang pitit sa Dios sa atong amahan nga nagtawag sa tanan niyang mga anak aron mamahimong gawas na diha siyang anak si Kristo maayong kita dungga kami Ginoo atong usbon. Nga tinguhaon sa simbahan, ang paglingkawa sa katawhan gikan sa bisan unsang butang nga mahimong babag sa pagmantala sa ebanghelyo ngadto sa katawhan niining panahona. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga hatagan sa Ginoo og paglaom ug dasigon ang gigutom nga kalibutan nga sa dili makiangayon paagi gihikawan og pagkaon, bisti og kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga matuhuon sa tanang dapit maantigong mubati sa uban sa kinesing-kasing gayod ug mubuhat sa angay isip anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga magpakita kitag pagtagad alang kanila nga nanag-antus sa ingon mugaan ang ilang mga palaskonon ug motabang kanila aron padayon silang mosalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot ug Josue Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nanagsubo tungod sa ilang pagtaliwan makakitag paglaom ug pagkahupayan diha sa banag na banhawng Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Pagumahon Dios pinagi sa imong bala ang Espiritu tabang kami sa pagigugma kanimo diha sa imong pagkamuma pagtabang sa uban kini ang magipangayo kini ni Kristo among Ginoo. Amen. Begsong pagkampo kamo na ko inyo sakripisyo dawaton sa Dios mahan magaom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa ribok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. O ginawa mga gasta nga magihalad sa duman ni Santa Ines. Ngayon mong martir makapahimot unta kanimo. Pinagi kaniya. Ang among mga gasta makalipay unta kanimo sa mga kikimutan mo. Ang pag-apat tulo niya sa iyang dugo tungod ka na kanimo. Kini among ipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaaw sa kanin, Bayang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoo Dios. Angay ug mataro. Santos mga Diyos katunhay, mag-aong sa tanan, angay matarong kayo at magpasalamat kayo kanimo kanunay sa lang dapit. Kasi yung Santos nga Martir San Ines, pagsunod sa pag-ingnan ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron, paghimayo sa imong ngalan, ang iyang kamatayong padayag sa imong kahom, maligon sa among tawhanon nga kahuyang. Imo kipili kadtong mga mahuyang, og imo silang gilig-on, aron mahimo silang imong mga saksi, pinagi ni Kristo ang Ginoo busa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, sa ang Diyos himaya, dahil sa imunong pag-awit sa pag-ingon. Santos gini kayo kinugtumuran sa kasantos padalaw Espiritu, araw pagsatos sa igasa, araw mihim kinialang ka na mo, nalawas lugo na Yesu Kristo ang Ginoo. Sa akin sa kugalingon, may kuha siyogpan, may pasalamat kanimo, may pikas, may atag diningat to sa itulo na dagmingon. Tuwata kininyo tananog ka na, kay kini mong akong lawas ng itugyan, alang kaninyo. Sa samang pagi tapos panihapon may kuha siya sa kalis. Basta naman kanimo pag-usap. Natin niningat to sa itinunag miingon. Dawata kini pag-inom kamungatanan di ka ni ini kay kini maong kalis sa akong tugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan at tugo miula lang kaninyo alas na ng mga tao aron masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Manluluwat sa kalimutan na nagtubos ka damo. Pinakit sa imong krus kung pagkabanhaw luwas sa kami. Ano paghandod sa mga tayong pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, mahal. Ding pasikraboy kalis sa kaluwasan, pasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip ngayon mo tubang, malagad kanimo.
Imo kami ng mga lawas sa lawas ni Kristo, magkasarihan sa Espiritu Santo. Inamdiri ginawang imo simbahan sa tiba kalibutan, mamay pagkami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, nga bitoy among obispo sa mga pari. Inagdusab ang among igsoon nga namatay, malawang banhaw sila o tanan nga namatay sa iyong kaluoy. Dada silang tanan sa pasunod sa kahit simanaw. Kaluoy kaming tanan, imo kami ngayon makambit, sa kaming tunhay ni Maria, inahagwalay sa Dios, uban sa mga apostoles sa mga santos, nga nagatuma sa kaubuton atas sa katuigan. Ba't kanila, amay kamatay ko na makamiyaw sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniyo ban kaniyo diha kaniya, dihatag nga na kaniyo gahong nga amahan, diha sa Diyos sa Espiritu Santo, ang tanadumog ko kimaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Kada magampong ni sumana sa gabi ng mga pulag itudlo ka nato sa atong malulubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo ginawi mo kay Luzon tanan dautan natagis kalinoy panahon na aron tarabang sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala malis na nakasamok samtang paabot kami malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Pinoong Hesus Kristo rin sa apostoles kanino biling ko kaninyo, ako karinaw, ihatag ko kaninyo, ayo tagdaw sala. O dili pagsalig si musimbahan og sibo, si kaubuton, at ayos kalinaw kayo sa ikong buhay kahari hangtod sa kaangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Manaw sa Ano kini. pagitan nato at ang kaligsunay. Dino sa tanan, peace everyone. Orde Rosarius, Ana Paigsoon kini makordel sa Diyos, pagsuwag tang sala sa kalibutan bulang kita karon tapitalan sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili po angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Lawas sa ni Kristo magapikan nato alas sa kinabing dayon. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kini misteryo nga magikalawat pagkataon ta kanamin atong kalikod sa kalag, nga bidasi kag Santa Ines, imong martir, sa pagpabilin nga may tinumanon nimong alagad sa pagka mananaw diha sa kasakit, kini amang ipangayo, pinagi ni Kristo amang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaaw sa kanimo. Manalain ka na Diyos mag-aom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang tatong misa na kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you for joining. Have a nice day. God bless po sa lahat.